wala pa itugot ang face-to-face nga klase. Nihangyo ang League of Municipalities of the Philippines kun LMP Cebu Chapter sa Department of Education Region 7 nga tugutang makapadayon og gamit ang kalungsuran sa mga eskwelahan isip isolation facilities. Matod ni Liloan Mayor Cristina Frasco, presidente sa LMP Cebu Chapter, nga kini ang ikatulong higayon nga nihangyo sila sa DepEd 7 pinaagi sa suwat nga lugwayan ang paggamit sa local government units sa mga tunghaan isip isolation centers. Ang iyang hangyo iyang gipaabot atol sa tigom sa Provincial School Board nga gipanguluhan sa iyang inahan nga si Gobernador Gwen Garcia niadtong Hulyo 24 sa Kapitolyo. Hangtod sa Hulyo 30 na lang gitugutan ang kalungsuran sa paggamit sa mga eskwelahan. But since the deadline is fast approaching, we're very concerned that, basin dili na niya kuhon itugot. So, nanginaot mi sa participation sa DepEd, no, na kining mga ato nang gipanggamit karon na isolation centers, tugutan lang na mapadayon. Giklaro ni Frasco nga dili tanang eskwelahan ang gigamit isip isolation centers. Sigon sa mayor, ang mga tunghaan nga wa magamit, didto mahimo makatrabaho ang mga magtutudlo. Pwede sad ta mag-clustering kay our LGUs, like Liloan for example, we're actually purchasing risograph machines, computers, etc. pagtabang pod sa atong local school district. Gipasabot sa mayor nga gikinahanglan gyud kayo sa kalungsuran ang paggamit sa mga eskwelahan aron di makakatap ang COVID-19, labi na ang ubang mga balay di haom nga gamiton isip isolation facility. No, aron ang kadtong mga vulnerable na naa sa balay sa tao na ni positive dili pud matakdan. So considering that cases are still prevalent, no, importante gud kaayo na naay mga isolation facilities sa mga towns. Gidugang niya nga dunay uban na gamit sa mga covered court, kapilya o community centers ug uban pa isip isolation center. Sa ilang lungsod sa Liloan, sa 27 ka mga tunghaan, 16 niini ang gigamit isip isolation centers. Sigon ni Frasco, hangtod duna pay mga kaso sa COVID-19, mahinungdanon kaayo ang mga eskwelahan. Buod sa kalungsuran nga mogamit sila sa mga tunghaan, hangtod nga opisyal motugod si Presidente Rodrigo Duterte og PETSA, kanusa mag-abli ang face-to-face nga klase sa mga eskwelahan. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.